Kamu pa ka? Na. Bot. Asa man lo ari na. Ila. Ina ka? Ang mahal lang dagan. Ano? Susunod na rin daw. Ulang pa. Tumulan ang pangimbong. Kasi ulang na ito pangimbong. Ayun. Ay, isang ito na dapat nito. Ang sama ako. Sa isang ito. Manulod ta. Ay kato atong ulo. Taas ng buko. Dapat pa-power. Okay ra niya pun taas og buhok pero nanglan lagi nga dili katol. Okay rin taas og buhok ba kinahanglan dili katol. Ah, buhok oh. Buhok. Wa ni shampoo. Ako shampoo. O shampoo simbahan. Ah, pong hapay ano. Kira gining natural nga buhok ba. Dugaya po na ito mamutnitay sa YouTube oy. Lago. Daghan na tag subscriber. Pag kita na monetize. Mag-unda. Iabot ka lang. Ayun. Pero mamonetize na niya. Yahay. Mom. Sayang po ng load. O dili po ng gamiton. Post lang yun. May nala. Kung ahataman, way surindiray. Siguro kagtanang si mong cellphone niya. Kuan nang wala kay goal ba. Wala kay mission. Mayroon may anak. Okay na si imuha bungabong. Ay, wala gamit mo utok. Ako wala manig ko po. May mga kagawa mga Uy, mga maestra kay manggi vlog. Puna. Ay, bahala sila. Mag-vlog sila. Silang himo. Lahaon. Bawa ko sila. Kwartahan lang ba? Hindi mo matampo na sa abang sila. Hindi na ako sila. Pupul din naman. Pupul na. Isa. Pagkalihan mo anak na, hindi niya type yung person. Ito ang pinagpubos niya. Niya.
you. Count me in. Diyan niya, dili na feel yung pulso, 20 ba? Hindi. Awa. Pag natin ang pulso, di. Maayong buot. Ano na? Salamat sa kong mga viewers. 5 ka buok. Nang sa laag sa akong live. Magyapot ayo. Sige natin. Manulod ta. Wala ko'y kuto pero ganing kaspa. Sinaw na itong buhok basta maligo ta no. O, Dong. Panasama ka maligo. Bisag wala shampoo ba. Ano na, panasama po kang ligo. Sabon lang bitaw sina. Kaspa po kang maligo. Pero bitaw kay ligo kay gahi kay imong kuan. Gahi kay imong buhok. Maot ko kang buhok. Murag aktor. Gwapo mo puday ko no. Wapo. Nag-ilong. Ganit ko, wag mo ako anak niya. Gwapo guhilain. So, ang pag-igo ko, kung magagawin mo. Ako anak ang ilong niyo. Yan. Manganta dito din. Magkanta di ko. Lalo itong gitara din. Buk lang. Nag-compose. Nakita ko sa compose ang kanta. Sakit kapol. Ulo. Kadugay ito. Sinulod no. Kaya masakit ang ulo no. Mga. Yan na po mo ah. Buk lang. Hinay mo kaya itong signal. Ganiha ba? Dito mi sa kuan. Dito mi sa tanan bitaw nga mga nag-YouTube advice lang ako sa tanan nga mga nag-YouTube nga padayon ligid mo. Ako sa una gamay ra man kog subscriber sa una. Dayon kuan kanang padayon lang gid ko sa kong pag YouTube. Ang gihimo na ko sa una panahon na nag YouTube ko kuan kanang problema ko ba kung unsaon gid pag makakalap ta og subscriber. Akong gihimo gid sa una nagkuan jud ko nag-apil ko ana ang mga kuan anang itawag og kana bitaw mag subscribe sub to sub. Apil ko ana sa una apil ko anang mga paangat program nya pagkahuman napun-an ako subscriber pulo ka buok human og ng paangat program. Pagkaabot og pila ka adlaw na wala man mga subscriber so dili gid maayo no ng mga pangat program sub to sub lagi di gid maayo gid moon. Akong gihimo lang gyud sa lang YouTube no. Ako sa una gamay ra gyud kay kog subscriber gyud no na ako sa una nag kuan ko kanang mga estudyante sige ko pangpanya trabaho po ko sa una sa eskwelahan mga estudyante akong
hangyo ko nga magpa-subscribe ko. Pero gito, no? Hinay kayo ang pag-angat jud, no? Di pag-angat. Ayun. Hinay kayo ang pag-angat. No problema jud ka. Sumagin ako na experience sa YouTube. Kung himo kanang jud ko. Sige kong kabilar aning nalaging programa ng paangat program. Testing siguro mo ana kanang daghan kay mo din na i-host, no? Then tanaw sa video, subscribe lahi na pod. Lipay ko usahay kay na koy mga pulo ka mga subscriber human inig human sa programa nga paangat. Pag abot og pila ka adlaw kay nangalagas man ang akong subscriber, no? So nangawala sila. So gool atong hibati. Lar ka. Tapos oy, area sa high gyud. Pasensya gyud mo kay ngano. Hinay kay signal mo. Usahay mo connecting. Ang experience sa YouTube. Ako sa basahon ng viewers, no? Si Nicholas Ringiho. Taga-asa ni siya? Rojas. Hi kuya, basahan sa nako ang imo ang message sa. Hi kuya, maayong gabi diha. Ghost Hunters message therapy in situ. Adventure Mix TV vlog Nicholas Antikina Ringkino niya kumataw sa himurag Kino kay sige tan-aw ni kan ay palit na ko ni kanang paradisyon. Sige manggugug tan-aw computer kay ko'y trabaho sige lang sabot-sabot sa kumagam 2,000 lang ngita tag kasi di makasildo tag YouTube di makapalit tag washing. Okay, si Ringkiho from Rojas Langitian sa mga del Norte Mindanao. Uy, silingan naman na ako ni Sikuan. Na ako taga kuan ko Nicolas taga Orquita City, Misamis Occidental Mindanao pud. So lalaki ako kuya. Okay, so thank you kayo sa imong pagkuan. Human ako bisitahon ako ang imo ang channel. YouTube. Dahil lang ta kay sa man sulod man ta nini sa kalibutan ni YouTube. Atong himo na ni padayon ta. Walay posible ako sa una kanang nag-appeal ko sa YouTube. Gamay ra jud kay kog subscriber tinuod lang maging ako experience yan hangtod nga naning kamot jud ko, no? Ning kamot ko sa kong galingon daghang kong mga kaila sa YouTube nga nag-suggest sa kuha nga unsay mayong buhaton. So sige lang unya dapit unya taud-taud ako i-share ninyo kabahin sa experience pod sa YouTube kung nganong hindako pod gamay akong channel. So dili basta magkuha og subscriber no? Ang uban gan mamalit pa na sila subscriber. Pero ako never ko ning palit kay wa jud koy kwarta sa tinuod lang. Pobre jud ko. Pero pinagistabang sa tupag paningkamot dili pud ta ma-behind sa tong channel oy. Dako labi pud tag subscriber. So okay, si Nicholas usa basahon imong mga message ha. Lalaki ako kuya. Okay. Akong edad mag 37 years old ako kuya sa September 10. Single pa ako kuya. Uy. Kasi makakita ta din sa YouTube pares nimo. Nicholas, kag-all. Daghan na ba kayo sa YouTube? PM lang ko sa akong channel Ghost Hunters. Way problema. Ghost Hunters mo ang Ghost Hunters message therapy ng in situ adventure mix. Okay, ako sa screenshot mo pana message or mabisita po nako ni imo ang channel. Okay. Unya na koy suggest unya na koy mga
ka-share pod ka pa sa YouTube. Manudlay sa pug ko. Di akong sudlay. Di ni sudlay, sulod ni. Dala ni kuha og kung naikot to lambos yun. Kung dala ni kaspa. Kaptol man akong ulo ko doy. Talagsa ra mo po kumaligo. Kana lagi handok tag pangot. Okay, diwas sa tagbasa. Akong edad 37, bata pa. PM lang sa akong channel Ghost Hunter X. Okay. Chat lang, message lang ko nimo. Salamat. Wala anuman po. No? You're welcome. Akong meet sa pag-vlog Tecno Mobile Spark Go model order sa Shopee tag saan 48 pesos kuya na 4,000 so ni 4.8 4,800 okay ra na wala gagabasi ng ato ang cellphone diha basta importante maka video ta no o importante po niya sa ato ang video makahimo ta sa pag-share kana bang video nga naapoy kabuluhan kay kini sa YouTube importante yun nga kwanta ng maghatag tas mga katawhan o mga dagko nga mga panananahon nga ila po makuha mga sharing mga advice. Okay, Nicholas PM lang sa akong channel Ghost Hunters Message Therapy Nansito Adventure Mix TV Sambuanga del Norte Langatian Rojas. Uy, diya mo kus dipulog sa unang eskwela. IBC. Sabak kay Iro. Okay. Hawak mo na kay sabak kay Iro. Roy, pawara Roy. Mute sa tagamay kay sabak kayo. Iro. Okay. Silingan rata Nicholas. Nakos dia Misamis Occidental. Pero kita City, ikaw diha sa Zamboanga del Norte. Sa una di ako eskwela sa kuan. Sa Dipolog. Dipolog Andres Bonifacio College. Kabalo baka diha. Rojas. From Rojas. Unahan sa kuan man. Nas Dipolog, di ba? Okay. Kuya kani akong vlog na ay koy message therapy kagabi og adlaw. Nindot na. Ay stilan dali ra ka monetize basta padayon jud ka, no? Padayon lang ka og sa mong video upload og video ay kalimot na. Kaysa dinhi sa kuan dinhi sa YouTube dako itak kaunon oras ay basta nay usahay gali kasuridiro na kuan YouTube manudlay sa pugo kay katulog ko ulo. Okay. Sige ingon pa dire basahon ta nako si Nicholas ha. Kuya kung kani akong vlog na ay miss. Okay, good. Hasta inig trabaho ko sa municipal sweeper GSO akong adlaw ko 300 ang akong bulan 6,300. Ay problema basta maka kuan lang ka. Makalay kay trabaho. Kami gani ani oy mga trabaho. May paka kay trabaho kami, may trabaho. No? So, nag-YouTube ka. Ano yung channel? Okay. So, akong advice lang nimo, Nicholas, dugay na ba ka? Dugay na ka sa imong channel? Dugay sa pa ka ng YouTube. Padayon nang sa imo ang kan. Naman. Ipalit na ko dig kuan. Ipalit ko. Siyempre man. Nagana kay. Okay, padayon sa kubasa. Ugma indig human og trabaho. Saba mo kay YouTube. Saba kay mga iro. Ugma inighuman og trabaho ko sa municipal sweeper GSO. Ura kuya. Sige. Nala channel sa channel mo. Katong imo ang kuan. Sa to. Katong mix sa to. Ghost Hunter. Daghan ka channel di ay.
padayon lang gyud kasi imo ang pag YouTube. Ako lang ka-advise nimo nga ani lang imo himuon. Ako kani adto dili sa ato pag YouTube dili man gyud malikayan usahay nga discourage ta no? Sa Facebook no? Sa mga palay mo dito kay ako'y mga customer dire sa atong pag YouTube may panahon nga maluyat ta no? So dili lang kita madiskuryo no? Kaya nga naman sa manggod po ni nga trabaho sa trabaho no? Trabaho po ni kung mahimo ta mo-monetize din sa YouTube o ma kuan pod ma sweldo po ka hmm? Ghost hunters message therapy mao ni mao gini imong min unsa man ni kading ghost hunters message therapy mao ni imong min channel o unsa man ni min channel o what kuan man ni kanang so importante gyud nimo na kay kanang min channel ni imong gamiton no nga imong gamiton uploadan nimo video short video long video o kanang live pwede ka mag live sinsya na sa kuang kanang sa short video no? Short video nga naman interesting muna siya no? Kay interest nila kay mubo lang kayo so dali nila ma-scroll ma-scroll nila no? So ako kita kasi kaniadto bitaw ako lang i-share ha mag-upload ko sa unang video kani sa short video i-upload ko and then malipay na jud ko makaabot 100 ng mga views kaniadto ha malipay kung abot ko 100 views nato isa kay gayon nga niabot ko sa short video na ko niabot ko 1,000 no 1k katong bata nga nagkaon libi to lipay na jud ko sa una yun no grabe mo gid ako kalipay kan kaabot mga views bitaw nga 1,000 pero kana kakaron ka ng mga 1,000 wala na naibili ron no? 1,000 nga mga views so importante na to basta lang ako lang ka-advise nga upload lang yung mga video no? Pwede adlaw-adlaw ka mo-upload diri sa YouTube pwede man sa isa ka semana kasara ka mo-upload pero kung gusto jud ka nga dali ka ma-monetize paano jud ano bitaw katulak uloy maragi kuto be kuto gusto ka nga dali ka makakuha og mga views ngita kag video nga viral video nga parihara sa Facebook bitaw nga kung mag video ka tan-awan nimo ang content nimo nga hinay man kayo mananaw ngita na po diha nga video upload na po kalay video nga mubay-ubay mo ang mga views no? Pero sa kuha bitaw sa kuang long video ron hinay jud kaya na nako dress bukid ron tugno kay dire sa akong long video no taas-taas na ginatong panag-istorya ni ba kung saon ta man nga di man gid malikayan nga istorya gid ta dinhi sa kamera no so, sa akong long video kaniadto moabot ko mga libo-libo pod no katong tuig paghuman sa pandemic dagko ko atog mga views ayun nagkadugay dili ginatamlikayan nga mugamay na lang ang views nato pero sige lang laban lang gyapon ta no? Kanang video vlog no? Sorry okay padayon lang sa imong reels
Reels, okay, no? So, pwede na kanang video vlog, naglakaw ko sa dalan na nakoy nakita nga dautan nga tao sama magbandido. Pero ay lang po kayo ng mga samaran, no? Kay may balaan mo to nga magka-violation ta sa YouTube kay na may i-notify mo na ato ang kan i-notify sa ato ang natay madawat, no, dito sa Google. Balaan na to nga natay violation ana nga video ana na, no? May balutam inform ta so, sa una na ako ana nga mga violation, no, mga music mo to ko sa una siguro anang copyright, copyright din. So sa mga anang mga nabitaw mga krimen ba na mga panghitabo nga tinigbasay mo rabot na basin na apoy violation na wala po ka upload ana pero dili pud na, no? Ana lang mga video nga depende lang kung ma-upload kung mga video na nga kaimtang may balaan mo po na ako na kay violation pwede ra po na nimo i-delete, no? Just nga okay, sigig pang hostage og mga tao akong giluwas ng gi-hostage sa mga pamilya. Pwede na. Pwede na i-upload na. Na nakita man sa kadahanan nakatabang ka sa komunidad. Hindi na siyang mga mga panghitabo na nakaluwas nakatabang ka. Sana pwede na content. Kanang bandido maglagot ko ana. Maglagot ka? Naglagot di ka na. Sige. Okay lang. So ang ako ika-advise nimo upload lang kag mga video. Pwede ka mag-live. Live ka, kita ka sa nako, nag-live ko. Kita ko sa mga katauhan. So, kita nila akong naong. Akong naong. Akong buhok taas. Bahala na sila, di na ko magmater ana nila. Sila kasaway sa kuha basta kay mag-live ko, no? Mag-istorya ko, unsay mahi istorya, i-share. Mo na tong himuon dinhi sa YouTube. Mo share ta unsay atong experiencehan sa YouTube. Unsay imong na-experience din sa YouTube. Dugay na ka YouTube kapag hapon ta na monetize. Okay lang. So, yun na lang Carlos Ringiho, no? Magsige lang ka og upload og video sa short video, sa long video, ang madawat sa long video 3 minutes 2 minutes pwede na siya 3 minutes pataas. So ako magali kay murag pa na mga ako mga video kana dili pud lali mag-upload og video, kapoy yung kayo kini mag YouTube ta kapoy bisan sa Facebook na kapoy ba, no? Upload kag mga video so sa YouTube kaning YouTube sa una nag-open ko ano account o channel adtong panahon sa pandemic nag-open kog channel adtong lagi 2023 tong baha sa Orkita, no? Pasensya gid mo din kay mag-reconnecting ba, connecting amikan nami kido sagaran na rin mag-connecting ang networking. So yung nana lang Nicolas kanang bandido gusto nila hostage labaon ako kanang bandido gusto nila apilon og hostage labaon ako kay maluoy ko anang pamilya. So imong i-video depende lang kung di ka
violation. Makita nila nga violation ka. Makita ni YouTube nga violation ka. I-update. Pugaan na nga violation mo ang video. Imo ra po nang i-delete. Aron hindi po na makahugaw sa imong record sa YouTube. So, bago-bago pa po ka nag-YouTube. No? Kauna-una mo po kag anong nakauna-una mo po ka mag-YouTube sa mga po imong plano. No? Mutahan lang po ko. Ako pangutahan pa na ko nimo. So, yun na lang yun. Pag nata YouTube, kung gusto ta mag-monetize, maning kamo ta mag-upload og mga video, aron ta nga kay dinhi sa YouTube daghan kayo na monetize. Na monetize nga nakasweldo na, dagko nakasweldo. I-delete nimo kung pili naman na i-delete basta naka-violation. Kay bal-on na po ka, no? Nakatong imong video naka-violation. Imo ditong pangitaon to imong video, imo to siyang i-delete aron kuan mawala to. Mawala tong imo ang violation. Kay sa panahon nga mo hapit na ka kuan monetize, makabot na nimo ang imo ang pila ka oras 4,000 watch hour akong gamit sa pag-vlog Tecno Mobile Spark Go model order sa Shopee Apple vlogging kit. Yahaya kay nimo basta advice lang nako nimo nga kana imong cellphone hangtod maguba gamita gyud as pag-vlog kay kompleto man na no? Ako gali ay wala kani koy ako ang gamit kanira man na ko'y gigamit nga baratuhon ra na nyo para stand ni barato ra kani para tinduganan ng cellphone pero kay ni nagamit ay naguba nang galit niya siya pero ako ni hindi tapta ng epoxy magamit niya siya po no padayon tas pag vlogging istan pili ang po niya anak ko daw anak istan okay na ako ni nagamit tapulan di po ko usay mag video maganta lang po ko lalim ning magsihig kong video dili basta-basta ning magsigita og kanang gama og content no so say gali malimot ta nga upload tag video sa una grabe kay ko upload og video ang usa sa ako ang napansin ko sa YouTube kadtong ako ang short video no ang kusog-kusog na ko kadtong masakyanan bitaw mga tarak-tarak ba kadtong mga tarak-tarak kadtong mga truck na akong pang videohon dayon kadto bitang pop-up na tut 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 to dagang kay mananawad to awa akong video karon ako nga video ron lahi na personal vlog na ba nga unsa ko himuon kadto sa una ka masakyanan ato dagang kay mananawad to kusog ka to akong sakyanan sa una din naman ko'y kaugalingon nga kuan naman ko'y kaugalingon nga saba mo diha kay segunda po nakoy kaugalingon nga music na sa ako ang background music sa kuan sa sakyanan itong mga sakyanan ako nga gipang short video nga pop-up doll ng sakyanan nakoy kaugalingon ng music pero sa iPhone mo mukuha po kog music sa uban malagi makuanta mamute ta sa to ang kung manghulang manghuha tag music sa uban mamute ta
sa una sa akong short video magkuha ko kanang magkuha ko music sa uban nga mga video na ma-mute din ko. Mo na gagama ko kung kagalingon ng music. Na? Kaya akong background music sa sakyanan. Ha? Kat ako ang kagalingon sa music. Wala gyud yung copyright. Di gyud na-mute. Wala na. So, akong ika-advise ni Nicolas, kay bag-o pa man jugay ka, ay kumpiyansa ng mga music na kuan, ng mga sa vlog, ka makapiright ka na, no? May pa, akong advice nimo, adto ka manguha og music sa recommendable music, no? To ka mo. Dayon hashtag minawa kung ika-advise nimo Nicolas at mag-upload gali kag video sa short video sa reels minawa imong hinumduman na magmuha kag music adto recommended music kay aron dili ka ma copyright. Ayaw pangita og mga music na dili recommended ay copyright ka sayang imo labi na daghan kag views nya copyright ka o sa lain ka man na kay violation nga okay ra ng copyright siguro pero okay ba ang copyright basta di ka copyright music lisod lagi copyright music dili pwede. Ako music sa vlog Rivers of Babylon disco Reggie Chacha wala ra makakay violation ang imong paggamit og music may balaan na nimo kung mo message man sa Google nga copyright imong video may balaan na nimo. So ang ako lang nga kung pwede ayaw sa agyud paggamit og music no labi na nga gagmay pa kakay mga views ayaw paggamit og music aron nga mo dili ka ma-violate violation. Okay, Nicolas Seringio karong bulana sa December muuli na pud ko sa Dumaguete Silima. Taga-asa gid ka? Taga Dumaguete o taga Rojas? Kung muuli ka, basta ako lagi ka-advise nimo. So, tanan nga imong gipangbuhat, imong i-vlog, i-video. Kanang lakaw, nakita nimo mga views, o unsa imong gihimo. Ana, pwede po ka mag voice over. Dayon gamit ka og mga kanang music sa YouTube kanang non copyright music background nimo basta bago pa ka sa YouTube imo ra nang ma-encounter so karon kay bago pa man ka wala pa kay kabang kaagan kabahin sa unsa jud ang YouTube unsay may buhaton. So grabe to sa una akong experience nga kung ka-share ninyo to yung kuan to bitang magpadaghan og subscriber sutihan yun nga ako sa una grabe ako struggle anang magpadaghan og subscriber dili mo ko ingon daghan subscriber ron pero di pa na ako ipang hinambog 4,000 subscriber di na basta kung subscriber or 4,890 basta dia 890 dili na basta ay naglisod ng galit tagkuwag 100 subscriber kana pang 4,000 sa una gyud abot ko og
500 subscriber murag nalipay jud ko, no? Human adto paningkamutan yun ako ba dili lang kay 500 subscriber ako maabot, huh? So kung di mo sa una mabilar-bilar gyud ko yun, bilar-bilar ko apil-apil ang mga bitang sab to sab basta budget ng ulo na magbilar ko idugay kay human na anak man dito oy tanawa na to si Nicolas, no? Si Nicolas Ringgiho, oh mananaw ang mga nakapil atong programa. Humana lahi na pod, si Ricardo Vlog, musab na pud ta, pagkahuman daghan tayong subscriber 20 ka ba to, pagkaabot ugma kay nangawagtang man ang habilin ato siguro madubuok sa 20 ka buok. Wag ito hinungdan lagi kay gimingaw ko nila ate taga Dumaguete di ka kaila kani nilang sikuan ng bail taga Dumaguete nilang Roger nilang kuan mga apelyido og kuan diha ba sa Dumaguete Bahana si Roger ito nga apelyido Roger unsa man na imong mga igsuon na sila si Erlyn Ringgiho igsuon nimo na palaagaw niya kog Dumaguete Dumaguete okay masuroy kog Dumaguete pohon mag-vlog ko dito ba bibo na unsa may nindot sa Dumaguete o kanan unsa may naas Dumaguete o yung ko kasi natin is Dumaguete unsa mga nindot mga views dia view dia vlog ko pohon sa Dumaguete ay mga relatives so anong nakadaghan makag diha gid ka sa una gatubos sa Dumaguete daghan mga relatives daghan relatives so agyo ka gipanganak gyud diri ka gipanganak sa kuan sa Rojas o sa Dumaguete gyud ang imong mga ginikanan taga-asa gyud original nimo ba na gigikanan so ako day taga diri Orkita ko no? Kabalo ba ka na Orkita diri ba unahan sa kuan Kalamba unahan sa Laridel no Pisay na human Orkita na dayon diha gi ka nagdako sa kuan diha ka nagdako sa Dumaguete o kan sa Rojas Dumaguete o Rojas dara sa Rojas langatian sa mga dinraaw okay Rojas giday ka anang Rojas unahan pas Manukan no o Manukan to Rojas Ulingan dayon Manukan Rojas murag unahan pa na sa kuno Dumaguete giday ka maayo so dapat nagminyo na ka kay 37 na mong edad sa ay paluya-luya dia kay aron baskog pa ang tuhod ba ngita taog pandin badji ngita tag badji ngita tag bahay saan sa may trabaho ni mo ron sa imong work enjoy mo ang trabaho sa pagkakaroon dili ko magminyo kay maot kog nawong may pa mangkoy ay may sakto po mangkoy ka pag mangkoy walay maot na to
no? Walay gihimo sa Ginoong maot. Kitang tanan managingon sa Biblia gihimo ta sama sa dagway sa Dios, di ba? Walay maot una-una ra ni mga maot. Pero naay biis, no? Walay maot pero naay biis, no? Maminyo manggali ang putol nga mga tiil, putol nga mga kamot, no? Walay mga tiil, minyo magani kita pa nga kumplito tag kamot, no? Kumplito tag tiil. So ayo hunahunay mo ko galingon nga maot ka, no? Walay maot nga gihimo sa tubangan sa Ginoo. Kitang tanan sumala sa balang kasulatan nga kitang tanan gihimo sama sa dagway sa Dios, ba? Na municipal sweeper GSO akong so naa ka di sa Rojas ron nga trabaho. Naman di kas municipal di ay wala ako da sa Rojas pohon. Yung anak ko sindangan, labay ko. Usa kada kontraktual. Karong Domingo, musimba ko kay choir ko. Singer ka, ano kanta ka. May da kag tingo kay choir man ka. Sa man kanta imong nahibalaan. Sa man nga mga kanta. Kadlawon pa ka. Maayo kay binutan niya ta. Ngalagat tas Ginoo. Isod kay di ta magbinutan eh. Murag na wala-wala ng katol sa kong ulda. Na patak-angon man kung angon. Sura. Saan eh? Hinaya sa Diyos. Hinaya lang sa Diyos. Pila mo ka igsoon, Nicolas? Pila mo ka igsoon? Ito. Pili na ko di mukaon. Ano na ko to? Pwede na ko di mukaon. Pwede na ko tubig. Salamat kayo, Nicolas, nga nagbisita ka sa kuang channel. So, yung anak gina ang atong mag-live ta, no? So, ang uban kay naman ay grupo, daghan gani sila og bisita sila. Kuan. Ay bugtong lay ka. Uban nga daghan kay sila og mga kuan. Daghan kay ni sulod sa channel kay naman sa grupo-grupo mo ni God. Ay lang katingala ni YouTube kay grupo-grupo ni. No? Nga sama na uban nga mag-live ka, manulod, daghang manulod, no? Mga kagrupo nimo. Ako kay wala man ko kagrupo, mag-live ko, ako ra gyud. No? Bahala na sila kung sila mo tambong sa kong live basta kay nako nga mag-live ko. Mo-share ko, sulti ko. Kutob sa musulod sa ko ang live, ako entertainon. So di sila musulod, bahala sila. Bugo mabugos nila. Yeah, pa din kamot. So pwede po ka mag-live, Nicolas, no? Pwede po ka mag-live. Huwag di ka ganahan mag-live, mag-upload ka long video, huwag di pa. Pwede po sa short video. Ano ra? Wala ko ka-advise nimo. So nawala ng kakatol sa kong ulo. Sige na po panood live. Susuguon ko. Kalingal sa po ko aning tak-ang sililong. Salamat kayo sa itong mga viewers. No? Salamat kayo sa mga nagtamsak na ko. Salamat kayo sa duha ka mga buutan na nagtamsak. Salamat sa tanan ng mga viewers na midalaw sa kuang live. Thank you kayo ninyo.
Ginoo maga Ginoo na magbalos ninyo sa inyong pagka suportado. Sayod mo nga wala jud ko'y kagrupo sa live. Gamay ray manulod. Wala na. Laban lang. Laban lang yapon sa to ang pag YouTube. So dili lalim ning mag YouTube ka. Usab pud ka pamaagi sa mag live ka, pwede po ka ma-screencast. Screencast. Ana bang video? Yung video nimo rin imong live. So yung po yung tayo na sa una. Nakadugay. Diha na po nakabalo. Kato si Garis Kitchen. Ito. Wala sana naman po ko kayo mag-live ay. Hindi ko permi mag-live sa pagkakaroon. Sulagma na naman po. Ako buhato na mag-live na po ko. Angat na po na akong oras. Sa una kay mag-load ra ko. Kalasig load. Kaya solito na ko ni mag-live ko or nakuha na tong mga oras. So hapit na ta mag isang oras. Sagaran gali mag-live ang uban tag 3 ka oras. Ang afternoon yun nga maka live ta 8 hours gyud ta. No? Pero ang uban ng buto na ng mga cellphone. Dali. Ano pong usikin ng kuan? Inul niya ni. Sa mga Ayhan. Ang dito paghali ng taon-han. Ito dito sa Ibandig nga tagaan pagali ko nimo para pagkuha sa kuan dito sa Tanggob. Gipalit akong ligid. wala na ha. 800 ba ito na sa mo na kuko. Wala na lang na. Ugangin na lang. Kabayad mo ko atog kuan ko dai. Tung sa tubig dira sige lang. Kaya sa dagan. Min kamot tan yun. Salamat kay sa mga viewers. Bisan og dugay na ko wala ka live pero pa ko kabalik. No? Noon gyud. Pero pa jud ko nakabalik og live. Pero ana lang. Salamat po Nikas Ringgiho. Unahan na silingan na rata kay Del Norte ka kami Misamis Occidental, no? So mo to imong channel sa to. Ghost Hunter. Ghost Hunter. Ghost Hunter mix, no? Insito. Taas man kanalan. Di ba alam? Ito na ko sa kanya. Ghost Hunter. Ghost Hunter. Mukhaon pa ka? Ako lagi ng butong ko. Maglungag sa tani. Walang agon mo itong commander. Commander! Ari ko maglungag sa kuan. Ito ka kawayan. Kawayan. Namin diri sa bukid mo ni mo ang payag. Sinsa na mas balay, maot yan. Pero samtan, pobre man ta. May dato ta kay mansion kay ano. Pobre man. Ano kahimtang. At kulong agon sa kwan. Kahoy. Kapoy niya po ko ay saan ba? Nangamoy po akong katanang kalawasan. Matabang. Ano ginayang hunggoy?
Nagtakaan sa kunilong agir sa kalayo. Nikulas, nagtakaan sa kunilong agi sugo ko sa kong amo. Sa kong amo. Napapabanilod o nilod. Kawala-wala mo rin. Ay, kisuga. Tugnaw. Ay, tugnaw. Ito ganang mga litong tubig. Bandungan ng mga bata ha. Ang nang magpabago makakasaka ng motor, matumba ng motor. Hindi kasi ay rin oh. Ang mga bata magpasaka sa motor, kango-kangoon nila ng kuan. Bandungan na sila. Shit. Ay, light yan. Karida, karida. Ano yung anak ko? Siyo, nananasa kong live. Kung kapag ulay ko. Takpan niya guba. Kasi ako si Pag Hilo ko. Hindi po itong mga kauban ko. Wala pa rin mga kabalit. Lahat. Sige ito mga lighter. Amiga. Ming, matumban ka na ko, Ming. Paaka na po kunin mo. Yung ipaak. Hawa ba? Paakan mo. Hawa, Ming.
Lungaw sa ko diri sa kuan kahoy sugnod kay sugo ko sa amo. Sugo ko ni Miming. No? Sugo ko ni Miming. Ano? Ming? Kani mong iring butan eh. Butan. Liwat sa amo, butan. No? Liwat sa ama. Tubig! Na. Umilisod dire. Matay ta. Ambot eh. Suguon ko to dire. Kapoy tubig. Tubig! Basa lagi nito. Bugas. Tumawa. Tugnaw na kay Dres Bukid. Tugnaw na kay Dres Bukid. Nicolas Lobat. Nicolas Kids. Lobat nila.
Ako tugo mo sa lukoy. Gahugong. Dito din. Dito dog. Tugo. Yan sila. Tugnaw. Tugnaw kay dili. Tugnaw kay dili sa bukid. Tugnaw, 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 tugnaw. May tubig eh. May tubig eh. Tugnaw kay sa bukid. Tugnaw. Yung painit ta diri, yung painit. Ngayon yung bukid, makapaaso. Ay. Tabang ganyan kay Sari-sari. aron. Tawo ka ang dali mo man. Ay, abi mo, kung Ikot. magtrabaho ka, sabay ka rin ano. Pero pasto no. Good. Oh, wala. Pero na kay iya. So hindi ko magayon, yun po additional. Yun po additional. Oh. Sige na na. Ako ko na ba nila? Yeah. Ha? Additional. Ah. Ako ako datan mo din na kaya ka sa oras. Ay, yan kasi kan wala ko kun buno. Yo. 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 Bye-bye. Ganun tas live. Sa pag-inahin. Ah, Ha? sa? Kapag sa kaboy, why